Giauhag sa Department of Health Region 11 ang publiko nga batasanon ang pagpanglimpyo ug pagpukan sa mga itluganan sa mga lamok gumikan nagdala kini og mga sakit sama sa dengue. Ani ang report ni John D. Esteban. Gamit ang piper, nakasuyo ug mga pito-pito ang mga personahe sa Davao City Health Office gikan sa mga nagpundong tubig sa pipila ka balay sa Purok Sandawa, Spring Valley, Barangay Buhangin proper sa Davao City. Ato sa paglusad sa nationwide campaign nga Alas 4 kontra Mosquito. Mismong si Department of Health 11 Regional Director Dr. Abdullah Dumama Jr. kuyog si Kapitan Omar Duterte sa paglantaw sa mga napunduhan og tubig nga pwedeng itlugan sa lamok. Napakalinis tong kapaligiran, but you can see it still exists. Kapag napabayaan natin yung dish drainer, napabayaan natin yung kanina doon sa balding maliit, yung isa naman nasa maliit lang na parang tabo na nakatihaya lang doon. So kung pwede po mga kababayan, but it's about time na maging aware po tayo na ito ay pamamahayan talaga ng mga lamok. Ang Barangay Buhangin proper ang usa sa mga barangay nga dunay pinakadaghang kaso sa dengue sa syudad. Apan ang Barangay Sab ang dunay pinakadako nga giubos sa ihap. Kaniadto nanguna kini, apan karon anaa na lang sa ikaunom nga dunay labing daghang kaso sa dengue sa syudad. Ngayon gani mo significant decrease gid siya sa cases sa dengue, which is proud pod mi na kay step in the right direction. Every 4 PM permi gid mi naga take og classes among mga chapter leaders, among mga presidents na permi i-remind ang community na dapat be vigilant gid sila sana. Samot na kay ang dengue man gud wala ginay season. As of second week sa January, anaa sa 141 dengue cases na ang natala sa Davao City, usa ang patay. Makaalarma matud pa ang maong ihap. Apan miubos kini itandi sa susamang period sa nikalabay tuig nga 263 cases ug 3 ang patay. Muna gipanawagan nga hingusgan gyud sa komunidad ang paghinlo sa palibot. Una na diha ang paghuwad sa mga container nga napunduhan og tubig. 7 to 8 days dapat itaob mo na yun para hindi na maging lamok. Kasi pagka naging lamok yan, 20 days sa mga nanalasa. Giauhag ang tanan nga kanunayon ang paglimpyo matag alas 4 sa hapon, labi na ang pagpukan sa mga itluganan sa lamok aron dili na mokaylap ang sakit nga dala sa lamok, labi na ang dengue nga pwedeng ikamatay sa taong mataptan. Wala na ring edad na pinipili. Kaya sa pagkakataon ito, nakikiusap po kami na yung ating mga kababayan ay paniwala talaga tayo na ang prevention still better than cure. Huwag na ho nating hayaan pang magkasakit tayo. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.